Nakoy balak ba na dili ni totally dili ni ako ga tagik ani. Ako ra ni nakitaan. Nakitaan sa kung una-una. Kibaktas ko ang halapad nga kamingawan. Gilatas ko ang tinaw kasapaan. Ug pipila ka mga gutlo. Nihunong ko dala ang pag-aninaw sa palibot. Bot-bot, lulhang kabukiran, preskong hangin, nangalimyon sa kahumot. Murag dalaga, humot kaayo. Hangtod, di padayon nako sa paglakaw paingon sa unahan. Lisod pod ug paatras. Hangtod nga niabot ako sa kinatumyang bahin. Mawa ko damha. Bungaw day kadto. Ug pagtan-aw ko sa ubos. Wow. Puting baybayon. Nga daghang mga taong nangaligo dito. Dunay puti, luna sa itom. Ug nadani ako. Mao tong ni desisyon nga moambak ko. Sus, kaluoy sa Ginoo. Pag-ambak nako kadakong lagobo. Ay, sa lantay nahulog ko kay katong tanan usa lamang kadamgo.